you, Jesus. Labing balaan o dalaygo na mo nga Dios, ikaw ang pinakarason na ini nga selebrasyon o God. Bisan wala ito yung kaoban na mo sa ibang sisa. Lord, ang imong pulong nagapangmatuod o God. Ang bisag-asa siya, bisag-asa may naakagin. Salamat o Dios, nga niningatak na sa gabiun o God. Ngayon, privilege kami Ginoo makaselebra nini kabaytsingko nga kasumaran sa adlaw nga tawhan o sisa o God. Sa dako o sa talagsaong pabor mong gihatag siyang kabuhi din. Lord, ikaw nakapatigayon. Bisan pa natasabat sa mga pagpangamuyo din noon. Siyang pagtinir ni anak na lugar inyong pamutangan sa iya. Salamat o Diyos. O nagpray ko o God, bisan pa sa daghan pang makatuigan mong diandam ng bumsisan din noon. Mga katuigan na puno si mong kaayo, puno si mong pabor o panalangin o God. Abisan layo siya sa iyang pamilya. Layo siya namo Ginoo, pero nagtuo kami o Dios. Padayon siya nga duol nira sa imo paagi sa mong pagpangamuyo. Padayon ka pagpanglingo, tipik siyang kabuhi o God. Paglikay sa mga taong daotan, paglikay sa mga daotan katalagman o God. Paglikay bisan pa sa mga tentasyon Ginoo. Liguna ang kabuhi sa igsuon, liguna ang kabuhi ng Caesar o God. Lord, sa katumanan sa mga handom, dili lang sa iya, kundi kauban siyang pamilya, kauban sa tibuok, banay, manaay, malabon, Ginoo. Salamat, O God, niya kami, kuyog sa kadaugan, kuyog, Ginoo, sa paglaong, kuyog sa kalipay, nining kabansingko nga kasumaran sa iyang adlaw nga tao. Salamat, O Diyos, sa padayong paghatag, may panglawas sa mong isuon, sa mong sisar, O God. O sa paghupay, pagbulong, sa tanan ng mga kakulangan o God, sumala sa imuhang pag-design siyang kabuhi o sa iyang pagpangabuhi, kauban siyang panimalan. Salamat o God, nagtuo kami nga ikaw nagkakalipay ni ininga gabi ikaron sa among pagpanumbalik sa mga pagpasalamat o mapagdayag mga pag-ampo kay ikaw ang takos o angayan among halaran, takos o angayan amo ang pasidunggan. Paagi sa pagdugang tuig sa kabuhi sa among igso. Dughimaya amo ibalik sa imo Ginoo. Sa pangalan ni Jesus ng gamhanan. Amen o amen. Amen.